So kita mo sa akong mga kahoy guys oh. Na mo ni ako ang pagsugnod guys. At gikan na sa kuan sa Leonas Cake and Pastries dito nagikan. Ilan ang gihatag sa kuha sa kuang diha pagmangkon na diyan trabaho po. Ang himo na sila cake guys og mga kuan nang mga lami-lami nga pagkaon ba ug ganahan mo palit guys. Pwede ra mo adto dito na area at bang sa kuan Carmelite sa na diha padung sa Ayala nara diha dapita at bang sa Caltex. So mo mga kahoy guys oh. Kagabi nagdakong kahoy kay agi-agi ora man ako dito ang ilahang tindahan dito kung mga ganit kahoy mirahan din ako. Mo nagpasalamat sa ko diha ng kuana tindahan na diha. Munang palit na mo dito mga cake guys. Lami kay na sila muluto, mahimo. So, libre sa gid ang ako ang kuandre sugnod. Porting kusuga musiga guys. Hindi ka kabantay. Inyong kaldero naglupan las kay. Sa kayo.